Ning padayong pagpangita sa mga natabunan sa midihiling bahin sa Bukid Sanaga, pahimangno sa mga otoridad ngadto sa mga sibilyan nga dili mo risgo pag-adto sa mga lugar nga delikado pag-ayo. Kagahapon, mitumaw ang komosyon sa pamilya sa gituhuang namatay nga mibasol sa mga rescuers nga wa motabang kanila. Si Nico Sereno sa dugang detalye. Nakikita kagahapon sa hapon si Rolando Lapis kang PDRRMO Chief Baltazar Tribunalo. Nihangyo siya nga magpauban sa mga rescuers aron maadto ang dapit kun diin natabunan ang iyang amahan. Asoy niya, pagkagabi sa wa pa ang landslide, ikatulong gabi na sa pagbakwit sa ilang pamilya. Apan ang iyang amahan nga si Nicanor, 85 anyos, wa mukuyog ug nagpabilin ra sa iyang balay. Parang yung nakuha ng papa kay balag patan siya, ako ginagawa para matarong maglubong. Kay bawat ang kada tuig, atong ginasiyang pagdumdumon. Mga alas 2 kagahapon, gikuyugan siya sa mga rescuers. Gikan sa Toledo City ug BFP SRU, gikan pa sa Region 8 ug pinanguluhan ni Tribunalo. Gituyo nila pag-adto ang CTU Upper Tagaytay aron matultulan ang iyang amahan. Apan paingon pa lang sa dapit, nakita na sa team ang karisgo sa lugar. Kini ang rason nganong wa sila mudayon ug namalik sa agi. Dili lang siya laom, kundi ang karakter sa bato o yuta nga imong latayan, anytime pwede siyang mahulpa. Anytime pwede siyang mo'y hinungdan sa kamatayon o disgrasya sa mga rescuer. Apan si Noy Rolando ug pipila ka mga sibilyan milahos gihapon sa dapit kun diin gituuhang atua ang iyang amahan. Nagmanumano sila pagkubkob. Makapilag higayon mihangyo sila si Tribunalo ug mga kaubanan nga mga naog na sila kay hapit na mungitngit. Si Noy Rolando dismayado sa mga rescuers nga wala mukuyog kaniya. Karon na nagistatay dito. Nya karon di na mo madto. Nasigil tag barog dili udlok to. Patay na himo, magabihan. Masakot na mo yung ginamadto. Apan gipasabot sa PDRRMO, dili sila mo risgo sa kinabuhi sa mga rescuers, gumikan kay delikado ang dapit. Planuhon pa ang sunod nga lakang nga himuon. Delikado gid kay siya. Dili ko mo advise sa mga rescuers at this time unless kung dunay cutting o benching nga himuon sa atong mga equipment after nga magkuha ng mga dagko kayong bato diha sa babaw. Nang hangyo usab ang PDRRMO sa mga pulis, muabag kanila pag-secure sa landslide site aron walay dugang sibilyan nga manulod og morisgo sa ilang kaugalingon. Nico Sereno, Balitang Bisdak.